kay grasya nga hatag sa kitasan. Wow. Grasya nga hatag sa kitasan. Muna siya'y pagkaon nga wala gini siya'y bayad kay hatag man sa Ginoo. Ba? Sagulan ni siya og five fingers, tanglaran. Wow, nadi ukra dito sa mga maisan. Tuy! Kung mga word siya dali. Mga pay kaon. Balikan sa nato kay pagkanindot pagyud. Kinsa tong gusto mo kaon ani, pangita mo sa inyong daruhan. Ang sarap-sarap naman niya.